sige, uh -oh. ayaw mo ha. Kita ta. Sunod si Mana. So, daghang okay. dagang salamat. Mga kaigsunan, ilabi na sa Team Gugma. Ngayon taon, grabe ang sakripisyo sa ato nga kampanya. aron lang mapaabot ang pag pahibalo, pag-educate sa ato mga kaigsunan. Eh. Ka uh, ano, eh. Kani, nag-request naman ko atong at pasalamatan ang kahigayonan o ang ginoo labaw sa tanan at usang idoko atong ulo alang sa paggampo. May gugmaon nga Diyos among gikalipay ni ning kabuntagon sa pagduol na usab kanimo pinaagi ni nga platform. Salamat nga ikaw nagpakiguban sa among katulugon ang uban na gabiyahi pa sa tibuok gabi. Eh. Uban ni Pastor Michael Kapapas, Uban sa Team Gugma. Sila ni Brother Joy Asombrado. Dito sa Buanga. Maingon man ang Levitico Singers. nga uh, nagbiyahi pa ni ining mga panahona. Ako nag-ampo. Ang ikaw magapahiluna sa ilang balinawon nga pagbiyahi. Nga makaabot sila sa ilang mga destinasyon nga malipayon. Ikaw magpakiguban ka na mong tanan. Sa among mga participants, nga ni Adin Karon, Inaot nga ang imong pagbantay pagpakiguban among mabatnan ug mutuhop ang mensahe ang pulong nga giandam sa among uh, mamumulong ni ining kabuntagon dagang salamat ikaw mag uh, kanamong tanan samtang kami magpamalandong uh, sa imong kaayo sa imong gugma alang sa matag-usa ka Kini among ginatugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Bad boy, unsa ang ato nga sang atong blasahon bas karon bad boy? Ah, good morning sa Good morning. um, gahapon pastor na huma na mo ang chapter 7 sa buhat. Okay, chapter 8 na ta karon magsugod ta sa chapter 8. Sige bad boy. Chapter 8 1 hangtod sa 3. Okay, sugod so na tayo saan. sa on. Sige, Sige, yung buntag sa tanan nga nasa platform o kadtong wala nagpa-apply sa ilang mga bintana, may yung buntag pod. Bay oh, ang upat. Good morning. Mr. Mars, good morning. Good morning, good morning Pastor Dan. Ayaw ayo mo din ahas, kidapawan. Buntag mo boy. Problem na may pastor. Ano'ng okay. tawag mo? Yung buntag pod. Ah, Nag-una mo nila ni Engineer Ma Mars. Yes, Pastor. Mo, mo mi wala pa May pa travel na may pa. Ah. Pero silang lang okay. engineer, unya patong tong hayag-hayag. After breakfast na daw, Pastor. Oh, okay. Hayag, hayag na to sila mula ka. Sige, ingat mo sa Yes, Pastor. Thank you. Okay, God bless. Okay, bad boy. Acts chapter 8. Atong sugdan bad boy. Okay. Buat utso uno hangtod sa tres. Ang uluhan gilutos ni Pablo ang simbahan. Ni anang ni anang gayo, gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Hudiya ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga tawong Diyos nun o nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Tres, apan gigubot ni Saulo ang simbahan o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo lalaki o babae o gibalhog niya sa bilangguan. Okay din lang sa barboy, So grabe ang nahitabo ni Adtong Panahona o na-exhibit sunan ang kamatayon ni Esteban o tapos sa uh, kamatayon ni Esteban uh, may abot. Ang usa ka adlaw, ang usa to pagka term bird boy mabangis. Mabangis. Mabangis nga mapintas nga paglutos. Ah, mapintas nga paglutos sa English a day a great persecution against the church in Jerusalem makalilisa nga panghitabo ang mga kaigsuonan og nagkatilibulaag ang ang mga katawhan gikan sa Judea and Samaria o mauni ang mauni ang dimension ni Ginoong Hesus sa mga territory uh, mahimo kamong saksi di ba gikan sa Jerusalem Judea o Samaria o ngadto nas kinatumian nga dapit sa kalibutan nalubong na niining panahon na si Esteban o ang ilang pagbalata, ang ilang mga pagbakho ngadto kaniya, kaniya hilabihan tungod kay ang usaka alagad sa Ginoo gibato hangtod sa kamatayon. O si apostol uh, si Saulo niining panahuna mabangis nga iyang gipangguyod ang mga babay o gipangbilanggo ang uban mga kigsunan. So mauni ang hulagway picture sa persecution nga nahitabo o at the same time background background sa kinabuhi ni apostol ni Saulo dili pa siya apostolis ni ining panahon So, mauni ang kabangis ni Saulo ni ining panahon na nag persecute sa mga katauhan mga tumulo o midawat kang Ginoong Hesus. Apil na ang mga tinunan, an mga kigsunan. So, imong mahulagway kun unsak ka kuyaw ni ining mga panahuna. Pasalamat ta makigsunan dili na susama ni ining mga persecution ang atong nasinati. Pero aduna gihapoy persecution nga atong masinati sa atong kinabuhi. Sa atong pagkapangulo siguro bad boy na ay wow. labaw pa ni ana, no? Na ay pagpanglutos apan lahi nga klase nga pagpanglutos ang atong gitun ani ining kabuntagon nga kigsunan gikan sa kinabuhi sa usak kamang lulutos apan dili gyud ta bad boy no oh. kay pastor ed pastor john Di kita madiskuryo, Pastor William. Kaya nga naman, later sa kinabuhi ni ining mabangis ng mga lulutos, atong kumpanya sa COP. Kanang mga negatibo, kanang wala musanong pagkakaroon mga kaigsunan, posible kung lisuon sila sa Ginoo, gamiton sila sa Ginoo. Muna nga kung naate madunggan nga mga grabe kaayo nga mga opposition may tungod ni ini. Di ta mabalaka kay si Apostol Pablo gani nga hilabihan mabangis nga manglulutos apan gigamit siya sa Ginoo kagahapon sa presentation ni Brother Joy Asombrado dito sa kinapawan. Grabe man yun. Kapila siya gipapriso sa iyang asawa na sintom sa Mountain View College kay grabe yun ang kinabuhi. Dili yun mahulagway. Pero karon maoy hilabihan nga mudipinsa sa promosyon sa ato nga uh, COP mga kiksunan. Ingana e kung gamiton tas ginoo. So, padayon brother boy. Niining panahon na atong nakita kung unsa gyud ang kinabuhi ni Saulo. Gikahadlukan siya tungod kay daghan ng nangamatay na exhibit na si si Esteban niining panahon na. Gilubong Grabe ang balata, grabe ang kanang, kung sa term, aning, dagbo. Kung pag boy? Pagbakho. Pagminatay. Pagminatay. Pag oh, pagminatay. Tama na, Pastor William. Pagminatay tungod kay ang ilang haligi sa ilang pagtuo madasigon nga tao mga kigsunan, gipakita gyud sa mga katauhan ang iyang kamatayon. Pero nagsugod pa lang ang persecution, ang mabangis nga pagpersecute o kining tawhana mga kigsunan, grabe yun ang nahimo sa iglesia. Pero kalit lang ang nakiigsunan. Atong ipadayon, Brother Boy, versikulo 4. Besito, hantulat sa asa, Pastor. At to ta sa otso, mag, magpundo ta sa otso sa. Okay. Besito, 4. Ang mga magtutuo na nagkatibulag ngadto sa nagkalainlaing dapit o nagsangyaw sa minsay si Felipe miadto sa usa ka sa Samaria ug didto gisang yawan niya ang katawhan may tungod sa misyas naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Pilipi sa dihang nabati nila siya o nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat gikan sa daghang mga tao ang mga yawa ng gula nga na nagsugot o daghan usab ang mga paralitiko o mga bakul nga nangayo at so busa na lipay pag-ayo ang mga tao ni atong maong syudad inay kay so kunimo hulagwayon mga kigsunan uh comment ka rin na, Pastor William, ang um, one to 3 na presentation hilabihang kuyawa, hilabihang hadloka. Kay Gawas, kinalubong na si Esteban, ginungagan pagyod ang persecution ni Saulo ining panahon So, ang picture nga imong makita, hilabihan gyud ka kuyaw. Apan sa laing bahin, nagkatibulaag ang mga katawhan sa Ginoo sa pagminsahi noon. Amen. Wala sila natandog ani bad boy. Uh Oo. -oh. Grabe taw og sama gihapon sa persecution sa sa dark ages no? Na ang abuh sa patayng lawas sa mga martir daw sama sa mga liso nga may katag hinuon o pigitib ang daghang mga similya sa kamatuuran. Na instead, gipang patay ang mga kristohanon, mga katauhan sa ginoo, mga sabat Uh, mga kanang naggabantay sa adlaw igpapahulay sa panahon sa rock ages midaghan ni noon ang mga katauhan nga sumulunod sa Ginoo mausab ni ang sugilanon tanaw ra good basta naay persecution musamot hinuon og kadaghan ang mga kanang magwawali hukonya miabot na dito sa Samaria arun lang pagpahibalo sa gospel nga mao si Ginoong Hesus o karon makigsunan gawas pa ni anang mga mensahe nga milapnag miabot na sa nagkalaing mga dapit dito ilang nakita ang daghang mga milagro ang mga daotang espiritu ng gawas o ang mga paralitiko, mga masakiton, mga ayo o mga milagro ang nahitabo. So mauna ang sequence ba? Mauna siya ang plastada sa panahon nga adunay mga persecution. Ang tuyo baya sa persecution mga kaigsunan aron mapakgang kining mga tao nga nagminsahi pero hilabihan na may noon nakatag na man noon sila ug nakita pa noon nila ang hilabihan kadaghan sa mga milagro Dr. William aduna kay ka supplement Dr. John Bad Pastor Ed Ed Remonde salamat di kayo Pastor Ed ha sa Naabot mi ni Pasusimba, yatod nakus pasusimba dito sa Apo View Hotel o mga alas 8 nagyud to kay hilabihan pod ka traffic ang dalan so komentaryo mo din na nindot kayo ang atong pagtuon no may tungod ni ining usak ka uh, Sugilanon og naata karon sa introduction sa conversion ni Apostol Pablo Pastor sa ain atong makita ang conversion ni Apostol Pablo pero sa wala pa ang conversion niya ni sa context kung unsa kabangis ang persecution nga nahitabo o unsa pud agtugbang tugbang sa pagminsahi na hinuon tapos sa gitawag nga makuyaw o mabangis nga persecution. So niining panahon na di gyud ta madiskuryo. Pastor William. Pastor Dan, may buntag. May buntag sa tanan nga mga kasi OP. Uh, na matikdan ako ka uh, samtang ginabasa ni Brad Boy og ang esperyensya gikan pa kang Esteban pagkamatay og hangtod sa nakatag na ang grupo nga nagmantala sa kaayo og sa pag uh, pagsunod nila diha kang kinong Isos. Dili lalim mo eh, mamatyan ka og leader, ang leader nga ilang ginatan-aw, mauto Mahadlo na sila. Mahadlok ka, Mahadlo Kapag, ka na mong sunod ang Pastor William. Ah, oo, mahadlok ma ma na. Pero ako nakita dari Pastor Dan, ang ilahang paghigugma una, na ngadto sa may balita nga ilahang nakaplagan o kang kinong Isos, o ang ilang loyalidad nga na ha, sa ilahang pamilya. Pamilya magtutuo. Mga hinong nga bisa na matya na sila sa ilaha pangulo o leader, wala mawala diha kanila ang kaisog, kadasig ug ang pagsulti sa kamatuoran mahitungod kang ginung isos og sa maayong balita na akong namatikdan. Ang hmm. persecution na ito Pastor Dan, maka Donay duha ka epek epekto kon ang persecution mahitabo alang sa mga maluya o pagtuo mapukan gyud ngadto sa kapildihan uh -huh. panalang ni adtong ligon og og pagtuo pastor dan musamot. makapaisog makapadasig mo samot hinuon mo samot hinuon, hinuon. Hmm. Katap oh, katapusan Donay uban sa ato karong naminaw lamang og atong mga kegsoonan nga ayha pa mulihok manimba kung maabot ang dakong linog manggawas piti naghana mas puno ang simbahan dili na nato pabuton do na natural nga persecution do na physical persecution emotion persecution religious persecution ang ato ang magmata kita magtukaw atong ipadayon o patubuon ang atong pagtuo diya sa Ginoo bisan unsa may tabo kay ni ana sa katapusan panahon pastor dan mga kaubanan sa anaw at don dugang salamat Salamat sa imong refleksyon, Pastor William. Hindi so, pa na Pastor Ed. Brother John, kung sa refleksyon ni Moani, kining pagpamalandong sa uh, first nga mga verses sa chapter 8 sa Book of Acts. Ah. Ah, pastor nga ano ni Pablo Although, kung imong basahon ng Spirit of Prophecy nakita niya diri nga murag ay ginatawag nga walay legal sentence ba nga nangagi kang Stephen tungod kay ang mga Roman authorities ang Roman authorities man aning nag-execute pastor nakita niya dito sa iyang sarili nga ulay legal sentence ngon ni Elingi White diri pero tungod kay gihipipan magdahong kwarta so mo na nga <clears throat> si Pablo nagpadayon lang bilang giano sa Sanhedrin nga isa siyang uh, authorized active sa pag-persecute so mo na nga dinhi sige sa persecute pero sa punta mo goda ni pastor kung sa dugay na convert siya pero sa iyang isip iya gi-counter nga there had been no legal sentence pass upon Stephen kay ang Roman Authority gitagahan man sa mga Sanhedrin o dakong kwarta hip hip pa, para lang pa, naging matuman kaysa, na kaysa illegal, ila illegal, illegal gito ang kamatayon ni ni oh. Esteban kung atong isgutan ang legalidad sa iyang kamatayon tama, tama, tama pastor pero ang ang punto diri ni Pablo sa iyang isip na nakita niya dito murag mo to yung nakapano sa iya eh. Mo to yung nagwan -nag ang isip. Pero tungod sa kwarta ba, mo nga nagpalayo na sa gihapog persecute pastor nga tungod sa iyang posisyon po nga naasya na himo diha nga murag dakong tao sa panahon sa Christian Jerusalem. So, wala gid kaayo na ano pastor ba si Stephen. Kaya ila pang huna-huna, siya nga minsahiro ni atong panahon na. So, mo nga si Pablo uh, dito mga sa pagkapatay ni Esteban you no know, na uh, siya dito witness so mo ni mga uh, pagkatapos pagkapatay ni Esteban ni samot ang iyang ano ng pag sa mga tao mo na mga nagsaka sa kabalayan ang mga tao na hadlok po mo na ina, na pastor ang akong uh, panghuna uh, sa ginabasa ko ba nga kining ginatawag na <coughs> the story of redemption no, sa reflection na. ana nimo Bradjon unsa may aplikar nimo karon sa atong kahimtang sa atong kinabuhi nga kristohanon unsa may imong mga reflection dina? moga ni pastor nga bilang mga elder sa iglesia usay maabot ang basta ang atong mga leader nga mga ginas sempre namatay mga leader bilang iglesia pag sila gani mismo mahadlok po natural dire sa <laughs> may digid may pastor nga dito mahadlok nagi ka apan mm. ang ano lang ani kung nagabasa ta permi nagaampo dili kita ma kaya daaman tay ginatumong kaluwasan pas sa bawa pas sa atong promotion sa ato ah sige diha basta kay ang ato padayon lang ta so ina ni ang ang reflection ko ani kung an maabot man ang persecution basta kay ni balaan nato nga palangit ta padayon lang ta pastor mga mo na akong pang refleksyon diri kay maabot man gilang panahon may mga persecution magid ko atong tunan ang punto diha nga makatag sa tubgadasig tungod sa atong mga nabasa sa spirit of prophecy sa Bilya kag atong mga nadunggan yung mga padasig madasig po ta pastor pero di gid may better pastor nga naay discouragement sa sa atong oh. labi sa mga leadership kung negative ng uban ma madala ta <laughs> ba madala ba, pero bali kun imong tan-aon ba John siya ang epekto sa persecution so sa atong reflection ato makita nga kabahin sa mga balakid sa ato nga kampanya ilabinas sa pagpresentar sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, di ba? Ang tuyo manggod sa persecution aron maundang na nang ilang pagminsahi sa maayong balita ilabinas sa kamatayon ni Ginoong Hesus. So mo ni ang tinguha nila. Pero naunsa na ba nga uh, instead nga maluya ang mga tao, nagkadagha na mahinuon. Unya ang nagkanindot, kay kadtong tawo nga naguna sa persecution sa chapter 9 mao na man hinuon ang na-convert ngadto sa pagkamaisugon sa pagpresentar sa kinabuhi kung kinsa si Ginoong Hesus di ba so ang reflection nga atong makita di gyud ka madiskuryo Muni ang pagpadasig na ito karon Ang atong ibutang ni sa atong pagkapangulo, ang atong ibutang sa atong gitawag nga pag kampanya sa atong nga kausa karon maong si OP di gud sa ako nga bahin di ta madiskuryo kung naay mga oposisyon kay posible kanang mga oposisyon balakits na o kanang nagpersecute equivalent na karon sa atong mga balakids mga negatibo apan kanang mga negatibo karon di ta maluya kay posible gamito na sila sa Ginoo sa agresibo nga pamaagi o upakusog pa hinuon ang ato nga kausa So kung imong tinawon nga nindot kayo ang sugilanon. Pastor Ed, kung sa imong refleksyon niining ato nga uh, Bible reading? Aduna tay uh, ang atong oras sa alas 3:45. may buntag sa may buntag sa inyong tanan mga kasiopians. Good morning. Ang refleksyon nako nga nakuha diya sa atong gibasa karon ni Brother Boy, kabahin sa kinabuhi ni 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 Esteban ah uh, persecution man god kung imong tan-aon gikan pa uh, ang pagtapna bitaw sa kamatuuran na dili ma kitan dili ma spread sa kalibutan kini nga kasaysayan gikan pa dito sa pagkatao ni Kristo no tapna una ang kamatuuran ang tod nga dako na si Kristo ha uh, niabot yun ang takna nga gi gi, per, gi persecute siya gi lansang siya sa cross na aron lang gyud nga pugngan bitaw ang pag kuyanap sa may balita Nya, sa diha nga nagbali ng nang puso sila ng tukang Kristo gauna huna una nga gauna huna una ning mga tawo nga naa sa side sa mga negative kaayo sa sa may balita wala na, pero kay aditus ah, sa sa kamatayon ni Kristo, na Esteban ah, na nitong ha. Nga, so, naay Esteban na nitong So, nga nagwalis may balita. So, gipersecute na sab niya. Gipatay, gihapon. Pero, diligid mapugnan ang Lisus kamaturan nga na himo ni sa kamatayon ni Kristo kamatayon ni Esteban kay ang epekto hinoon sa mga so, nagapadayon ka nagapadayon dia sa pagtuong ilang na nagwali naman hinoon sila sa may balita dili mapungan so kini mga naglutos si Pablo nga maoy nagpasinguna sa paglutos wala kan himo nagpagahi kasing-kasing ah uh, ang panahon nga kining yung kining uh, mugmagin sa Ginoo ginito to nato masukod kay katong galutos gi giminsahi maninoon sa uh, na do ni paagi ang Ginoo sa pagminsahi niya niya didto sa iyang conversion nahimo inong kung panalangin so adto to sa humans kamatayon ni Esteban ang mga tao nagbarug lang yun sa sa Luyos Kadlok nagbarug lang yapon nga nagmatinud-anon sa pagtuo hantod nga si Pablo na dala diha sa iglesia so sa ato karon sa ato karon kung ato nga atagan og once impasi sa ato ang kampanya sa COP ini lagi tamu mo undang natural ginang nang naay natural lang gid nang naay mga naga negative kay mao ni sila kun ato dadon sa kasaysayan sa, sa panahon ni Esteban sila ang mga negative pun, no So ang luto sa una, binatyan karon ang luto lutos karon is inuns, ininsultuhay. Nalimang kad. Dili man ka dili ko mo unsaon man ang mm -hmm. sudo pangutana ng hapon, nga unsa na man tong sa panahon sa una nga nangamatay nga wala na si Upi maluwas pa Tanawa bago nang nga pangutana nga nganong imo man ang problemaho ng, nang nangamatay nang wa kasi Upi Ni kabahin sa kaluwasan nga dili man na, mo yato ang dili man na mo'y ato ang role nga manghukom ta nga di maluwas ang tao. Niya, ang ilang kamatuuran ka Adto, dili pa man mao ang kahayag sa ato karon nga kapanahonan. No? Muna nga, ang ato karon bisag uh, unsaon og patay ang kamaturan pugong ang kamaturan uh, kita nga niya sa, ni asa ni ani ini nga platform sa COP University dili kita ma-discourage Uh, sama ato na mga speakers nato gahapon, Brother Asumbrado nga, ana ay gikonversyon siya kinabuhi, umatod pa niya siya, personal na mga pag ay, eh, ako Pastor Bisag Asa ni eh, Musunod yung kuwaning grupo ha, kay sa akong kinabuhi doon ay dako kayong ipikto. So, kining ato nga platform sa COP, matagbuntag, ako yung gincourage sa ato nga, nga mga kaigsuran din sa South Central nga. Uh, gahapon sa refleksyon sa ato nga programa gahapon din he mm. he nagwali ko sa simbahan kay daghan mo kayo akong giwalihan ni akong gi-continue kay naapa may time so ni singit ko magigsunan ako silang gi-invite nga ah kun mahimo mubangon gyud ta kay mo ang mo ni ang mupabuhi sa ato nga gilutos nga nga mga ginabuhi pinagi ato mga negatibo nga kinaiya so kanang negatibong kinaiya mawala na once nga musunod ini nga platform. Kana lang Pastor Dan. So, dagang salamat. Speaking of COP Pastor Ed katong pangutana, igsuon so sa sama na sa mga pagpabarug nato sa gitawag uh, na napulo ka mga sugo. right after nga na, na trample down ang napulo ka mga o gigamit ang 70 Adventist Church sa Ginoo sa pagpadayag sa kamatuoran yes. ni ining mga pahina na mogya po na ang mga pangutana apan mga kigsunan ang pagbantay sa sugo sa ginoo dilik na tumanon aron maluwas ta apan tulumanon ni sa mga tao nga gigrasyahan o giluwas sa ginoo mausab ning ato nga offerings ang offerings mga kigsunan mauning atong pagpadayag expression sa mga katauhan sa Ginoo nga nakasabot o mi response sa kamatayon ni Ginoong Hesus mao siya ang atong gitawag nga uh, paghan ay ba muna nga dili nato ibutang ang cart at tubangan sa kabayo kung dili ang kabayo maguna una ang cart Mauna siya ang sistema mga kigzonan. Dili na to ihimuon nga kining mga butanga maoy mga requirements alang sa kaluwasan. Mauni ang atong response, mauni ang nabuhat kaya abi ninyo kung atong himuon nga mauna hilabihan kalisod mga kaigsoonan. Burabita requirements para sa kaluwasan sa tao. Pero ang nagkaigo ng kaigsonan na nagma initunta sa pagtuman sa sugo sa Ginoo bisan pa sa paghatag sa atong halad tungod bunga kini sa atong pagila sa Ginoo kun unsa siya sa atong kinabuhi so salamat pastor Ed nga imo na siyang na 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 mention kay nganuman Maunay mga pangunahuna sa mga karaang mga tao, no? Nga daw ilang gamiton, ilang i-equate ngadto sa gitawag nga kaluwasan. Nga kun imong masabtan, dili natuk ni mahimo kung dili nimo matugkad ang imong pagkalinuwas. Kay kining mga butanga part ni sa gitawag nga spiritual discipline right after nga naka-establish ka o right relationship with God. Ayaw himo a nga kini nga mga butang imong imuon aron ka makakuniktar, makadugtong sa kinabuhi ni Ginoong Hesus dili na kung dili human ang inyong ang relasyon nimo kang Ginoong Hesus Musunod ang tanan, matinumanon na ka sa pagbantay sa sugo sa ginoo Ang adlang ipapahulay, mga kingsunan, dili bugat at nimo. Kaya nga naman, ekspresyon man eh sa atong pag ang ginong isos Ang pag-uli sa ikapulo, dili lisod, mga kingsunan. Kaya imo naman eh nakita nga ang ginoo mauitag-iya sa tanan ug maulang ni ang atong pag-express nga kita miila kaniya, nga siya mao ang tag-iyas tanang pagkabutang. Ang paghatag sa atong halad makigsunan reflection lang ni sa napundar nato nga relasyon sa Ginoo. Pero kung unahon nato na siya nga makigsunan without having a relationship with God bisag piso hilabihan kalisod. Ako ning ginabalik-balik mga kigsonan. tan si eh uh, si Sakios. Kinahan ni Sakios. Sa wala pa si Sakios. Madugtong ang iyang relasyon sa Ginoo, oh, hilabihan ka kadalo hilabihan ka hakog, hilabihan ka tikasan mga kigsonan. Wala pa na establisar ang relasyon ni Ginoong Hesus apan tanawa sa diha nga miadto si Ginoong Hesus sa ilang puluy-anan aduna na sila'y relasyon mga kaigsuonan tungod kay nakigkauban si Ginoong Hesus kaniya nawong og nawong ni adtong panahona kalit lang na usab mga kaigsuonan muna nga ang spirituality mga kaigsuonan mahinungdanon Pastor Ed So ang una gyud nato oh, okay. na himuon maugyod ang pagpundar o relasyon sa Ginoo. Kanang COP king, kanang offerings nato nga atong mahatag sa Ginoo. Automatic na siya. Resulta na siya sa atong maayong relasyon sa Ginoo. Dili kay maghimo ta ani aron makakonektar ta sa Ginoo. Makigsunan, baliktad na siya. Pa si Engineer Sanchez, Pastor, Hmm. ni apa manggi di Rizki Dapawan, apa ini apa manggi di Mu'ule. Terus diri sila gabi balai. balai. Uh -huh. Amung itiwas ang durian. <laughs> di mana oh. muka durian? Uh, di, si Toto, kinyaris, muka durian? Dari, dari <laughs> um. <laughs> uh, di sebenarnya totok ki keperti seperti mana muka durian diri, diri sila gabi Ah, di suri-suri sa, aning si opi, ya, pun kayak mau manggih atau agon. Pero uh. si Brad, Engineer Sanchez na asya kan bersyur katong iyang mga explanation gaapon sa iyang birada dili magitog ina na imo e gito di gito di makopya dili di to ma makuan basa uban nga mga speakers imo e gito pero ako nakita iyang kinabuhi, e Gigan sa iyang kinabuhi kinabitaong epekto gikan sa iyang pagkaroman katolik hangtod nga na convert siya sa tithes and offering lang pero sa tithes no sa tithes Pero sa dihang na-realize niya nga, wala, nakapangawat na igyapon siya, kawatan na igyapon siya, huluyo sa uh, almost 20 years niyang paghatag og tights. Ako nakita sa iya nga, naas niya iyang kaugalingon nga paagi sa pag-uli sa halad. No? Pag-uli sa halad, <coughs> na ay mga 2%, pila 2%, tangtod may abot siya 40% kung imong itotal, na na siya iyang sarili pero wala ko siya, na nako siya nilik po nato siya masupak Kaya iya na nga kaugalingong conversion mm -hmm. sa paagi niya sa paghigugma niya si gino, kana, sa as si gino sa paghigugma sa ginoo. oh kanang I like ba? that I like that statement Pastor <laughs> Ed kana oh. bitaw kana bitaw iyang expression sa paghigugma sa Ginoo muna oh. nga wala pa niya <laughs> kaya, in relation niya na, Karena In, yang inisperihan habisan og dili kay siya mo pero perti ka seryoso kay iya gina nga pagi unya kun sa epekto sa iyang gibati iyang gipadayag lalo man kay ingon siya nga akulain ko pastor iyang yung iyo sa ko ko pastor kay kung unsay akong nabasa Biblia ako dai nang i-apply kana nga word ba hmm. i-apply lalo man kay experience niya, experience pastor ina niyo ah uh, one time nag naga naga away sila sa iyang igsoon Away, gi gitu, siyang maayo ang iya daw, da, gibati murag, ang iya dalungkan dalunggan, murad na ba? Hmm. Kaya nabasahan man niya sa, sa Biblia nga, uh, "Love your... ano nino, ang ising katao." nga ah. statement, "Bisa mutindog na kuno iya dalungkan dalunggan, saka ka kainit na pero iya 'yung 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 Ah, iyan ang yung ipungan. Ang epekto hinon hinanyo, ang epekto ba sa ulay na natingala siya nga ang iyang uh, igsuon si, mo ato siyang balay magdala naman man mga dragon fruit, magdala nag mga prutas <laughs> na maayong resulta. Kana mm -hmm. kana kana, kana, kana ba? Kita og ta nga gusto mo kita mo ato langit inani. Kana nga <laughs> ah himu ona to kuno sa ina ah, atong gibasa. Para ni Engineer ba? Kaya man? naman, mauni ang paagi. Sa ato, karoon nga si mga kaigsunan ina ni. Sa ato si Upi. Gitudluan ta sa pagkamangyatagon una sa tanan nga to sa Diyos. Nga mauni nagbuo-buo na itong panalangin. Kaya once nga ma maanad ta nani, ma-lifestyle na nato ni 10% or more mga kaigsunan. Ato, gaana lang katong ingon ni, ni, Pastor Dante Bito nga, gaan ka ay nato paghatag uh, kanang kun pila ang required gyud magigsunan pero kung wa pa na to lifestyle bug at bisag piso magigsunan kana ba kana bug at kay piso kining paagi sa pagkigugma na to sa Ginoo eksunan mao ang pagpagaan na to mo ni uh, matingala kang ang gigamit sa Biblia magigsunan nga atong sakyan padulong sa langit panganod kay nganu man karon ang panganod kung sakyan lan sakya na to, di man kita makasakay na, maunod magkita sa kabugat na to. Pero inig ato na langit, matos Biblia, sakyan na gaan. Nga kaning panganod, kaya nga naman, gaan kayo ta, tungod kay nga naman, atong gihabwa ang kabugat sa atong pagbati garboning kalibutan. Kinalang, lang, Pastor Dan. Pag kanindot mga So, dagang salamat, no? mag na to, bad boy. Pero, te, Ah, Pastor Dan. Bento. Ay, Pastor Dan. Oh, good, good, morning, mga kasi OP. Good morning, good morning. May pagbiyahe din ha. Uh, oh, so, so, gusto ako ma, ma na ako ma-reflect ma Pastor, ang ang gibasa ni ni Bad Boy kunya may tungod po sa commitment message ni Pastor Miado kagahapon. Mm -hmm. Ang ako may pastor nga katong higayon nga nagwalis pa sumyado unya na ay panahon nga mataro ang iyang niktay o katong nag lain ang iyang iyang purma sa iyang pulo nga doon mm. ay naghatag niya o sa yes, Diyos sa kanang mm. iyang palit unya iya pamanggay ng si Pastor Michael nga tag 600 mo nang imuha ang pantalon <laughs> puro katong iyang palit nga, nga, ipalit, nga Ye ko <laughs> antak do smel <If> kapen duha pa ka buok do ingon to niya pemero duha duha ka buok. Oh. Onya. isa lang. Oh <laughs> pero isa ra gyud yang gipalit do so, ang ang punto na ko ani pastor mo ni. Ang katong tao nga naghatag niya. Dili gyud to makaw na naghatag niya kung wala sila relasyon kay suod man sila nga naghatag. Mo na nga ang unahon gyud ani ang kanang paghatag og COP, ang kanang kwarta mosunod na lang yun na ang una yun ang relasyon. Hindi yun ka makaunawang naghatag. Akong gikwinta-kwinta itong iyang gi hatag itong long sleeve sa itong necktie. Jismil. mo tanaw na mga jismil itong kwarta ba? Oo. Oh. Oo. Yeah. Oh, natos mga jismil nga gihatag kang pastor Muto nga nagunahon ako nga. Isa ba tayano nga maghatag og jismil? Gawas lang siguro kung daghan yung kay kwarta. Pero mm -hmm. ang bisan pa kung dili kay kada kwarta pero ang relasyon ninyo Mm -hmm. kanang Jesus mil gamay ra kay na ihatag sa katao nga imo gi suod nga relasyon sa inyong matagusa. kung doon na suod nga relasyon sa Ginoo bisan pag kanang pros, kanang porsyento sa ato ang sa tong C.O.P., gamay na lang kay na para sa ato ang tungod kay ang dako man atong relasyon ngadto kaniya ana na, -na, -na ko mga kasi cop Salamat maka makalilisang nagamonitor yung ka bisag gabiyahe ka Salamat kayo at least nakapamalandong ta ni ining kabuntagon makigsunan ka no. Nindot kayo ma mo connect gyud nato sa ato nga uh, kompanya sa COP. Igsuon mangugat na lang nga mangugat ang ato nga uh, liog sa pagkumpanya. Uh, kung ang mga kaigsuonan muna nga nalipay yung ko sa uh, akanang uh, kanang timeline ni Pastor Michael kapapas kay nga naman ang first year gyud maotong spirituality gipundar ang spirituality unya musno dayon karon nga tuig e, mo ning atong education kay e, pinaagi sa education mga keksunan, din ha maabli ang atong nahuna gidungaga nato sa sa atong relasyon din ha sa Ginoo o naunya nagiyahan ta sa nagakaigo makigsunan dili gyud sa yon dili gyud lisod i mean dili lisod no sama good ni ako gyud kanuna ining mapamalandong ang kinabuhi ni Sakius hakog nga hilabihan sa wala pa siya nakaila kang Ginoong Hesus apan sa diha nga nibibisita si Ginoong Hesus nagkarelasyon sila kang Ginoong Hesus ingon siya Ginoo half of my goods, I will give it to the poor. Imagine that. Ang usa ka taong dalu hakog tikasan ni adtong milabay nga adlaw ni adtong milabay nga simana ni adtong milabay nga bulan ni adtong milabay nga tuig pero karon nga naanas Ginoong Hesus sa iya kinabuhi sa iyang pamilya na usab og kalit ang iyong pagkahakog na himo ng manghinatagon. Mauna ang resulta mga kigsunan. Muna nga ang kining pagkamang kining paghatag sa halad resulta lang gyud ni sa pagila nato kang Ginoong Hesus Baliktas, gibasa ni Brother Boy tan-aw ang ang mga tawo nga napundar kang Ginoong Hesus wala na hadlok sa persecution misamot pa hinuon ang ilang kadasig nawa magkigsunan pero kun wala ma ang relasyon kang Ginoong Hesus sigurado hadlok to suksok to kung bisan asa pero igsuon ang tao nga nakarelasyon kang Ginoong Hesus isug minsahi makigsunan wala na mahadlok o sa diha nga nagminsahi na sila makigsunan naa naman hinuon ang gitawag nga mga milagros kinabuhi di ba mo si open na to makigsunan sa diha nga nailan na to ang Ginoo uy mi commit mo na ang tagabaan bisag ordinaryo ang panginabuhi sa baan mga kigsunan pero nag 30% may 50% pero Mauni ang ilang bugti, mauni ang ilang ekspresyon natos tus Ginoo. Wa na mahadlok og unsa mabilin sa ila. Pero tanawa, right after nga mikumit commit sila ni ini, makingsunan gibuhi na manuon sila sa Ginoo, mga milagro na maninoon ang nahitabo. Ilang nakita sa ilang kinabuhi, di ba Exo? Pastoran. Pastoran. So, ang, pastodan. ang ato mangod karon kining kining paggamit sa Ginoo's baan ba? Anba? Ah, uh, daghan ang response positive. Pero daghan po ang wala mo response kay negative. Ngano man, tungod sa garbo. Ngano baan? Kanang, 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 baan daw may gigamit? Uh, bitaw ang jealousy ang uh, ato bitaw um, ato mga negatibo nga mga kaigsuonan nga mga professionals tanaw nilang baan simple ra magud simple ra kayo mga mga tawo ra nga simple ra sa iglesia niya ini ay mga negative na turon nga tungod sa ilang profession tungod sa ilang naabot magigsuonan dili na nila madawat nga nganong baan mo na siya ba so ako na hinumdum man ang kanta bitaw nga great pretender nagpa nagpaila nga nag, nagpaila nga Kristohanon nagangko na igugmas Ginoo ah uh, pero kung imutan tan-aw ang kinabuhi di man di man, di man makita sa Kristo kay ngano man sa mga kamaturan nga gipadayag nangita pero ang Adventista kung imong kuno ang Adventista in terms of reformation ang uban na busy kayo vegetarian bisag unsang reformation himoon pero matingala ka kung istoryahan kwarta perti ka hakob mga kaigsuonan makag na itong past na itong experience nga nag nagsapir ang iglesia tungod atong nga tungod atong nga scam ang mga adventista pati kagahi ulo pati kagahi ulo di maminaw sa atong mga leaders nga naman kwarta na igisgutan so ining kwarta mag mao gini ang mao gini ang nakapapugong na to magigsuunan kan kadalok magigsuunan so ang paagi na gyud ani kinaragyo solusyon na to sa pag-uli sa hustong 10% or more. Mawala na, Pastor Dan. salamat. So, ang kwarta, galamito ni sa kaaway, pero once na ang ginoo sa imong kinibuhi, dili ni mo, dili ni mo na isa pa yan. No? Kaya nga naman, napundar na ni mo ang relasyon sa ginoo. Muragi na. Ang ato nga paningkamutan makigsunan, kanang ato nga relasyon sa Ginoo. Everything will just follow. Tama ni Sakios, half of my goods I will give it to the poor. And if I cheated anybody, ako silang balikan four times. Grabe na ang expression of generosity right after nga napundar ang relasyon sa Ginoo. Pero kamo nga nakapundar nagrelasyon, ayo po ninyo hungda-hungda ha nga Uh, matud pa ni Pastor Miado pagkahiwi sa iyang uh, niktay no tungod kay may relasyon na sila mihatag yun sila mga kigsunan na yun sa ilang pastor imong tikas ha, taga iko so ingana ra gyud ka simple mga kigsunan dili at dili bugat ang pag-uli sama sa baan paghatag sa percentage ingana kadako o base sa ato nga ato isipong niya isipong nato ni kay alas 4 gis na may persecution nga netabo hilabihan ang persecution sa Acts chapter 8 di exhibit yun gawas nga may persecution nga may dungog-dungog nakita yun silang mga mata nga si Esteban yeah. gipatay yun o sundo niyo si Esteban kamuna po ang masunod pero mga kingsunan matod pa sa verse 4 ngadto sa 8. Mikatag na maninoon ng mga Kristuhanon sila ni Pilipi nagminsahi na maninoon og unya sa ilang pagminsahi grabe uh, wala mapunggi nga grabe na ninyo ang ilang pagwali pero naanay milagro nga nahitabo na ayaw ang masakiton mga paralitik ko nang gawas tong mga espiritong nga mga dautan sa mga tao ingana igson so in like manner kun ato i-reflect sa atong pagkinabuhi ang ang ato nga kampanya sa COP makita nato mga kigsunan nga naay mga oposisyon pero misamot ang kadasig na hinoon ug tanawa gigamit ang baan ug atong nakita nga kining mga tawhana hilabihan ka madasigon pero sila pod nag-exhibit sa ilang eksperinsya, ilang expression nga 30 to 40% wala gyud sila pasagdi sa Ginoo muna nga mga kigsunan, ang ato gyud dini eh. wa naman panahon alas 4:12 na ang ato nga speaker kay ganina pa ni nag nisulod sa ato nga platform ato ning kan uh, mga kigsunan dagang salamat sa ato nga panaguban salamat sa inyong pag-abli dinha sa inyong mga mga video o muadto ta sa ato nga uh, opening song dayon akong hangyoon sa mani burag na ay nag hizing okay ra pastor na okay ra okay ra wala man hilom okay ra ah, sige mm, malinaw ma, sa ako siguro ne, okay, okay, ra siguro ni pastor Mr. Shoney, okay, good morning. Okay, okay, okay. Ah, sige. Atong himuon ang ato ng opening song dayon ang ako si Pastor Raimondi sa paghalad sa Osaka pagampo dayon atong ipilaila si Pastor John ang ato nga magsusulti ni ining kabuntagon Ê, để lấy lưng ha na mga egzon. Ang ito nung balaan mga Diyos, yung matahong nga kabuntagon kami nasab sab na lipay sa pagbangon alang sa pag uh, paminaw nasab sa imong balang pulong na diin magapabuhi sa among relasyon diha kanimo. Ako nag-aampo panalangin sa tanan ng mga kaigsuunan namo nga, nga platform nga nagabatasan ginoos pagbangon o sayo aron lang makapamunit kami sa mana sa kinabuhi yes, Nadiin man. makapabuhi kanunay sa among pagtuo ug um, makalahutay kami sa pagalaga niya kanimo hangtod ni ikaw magpadayag ining katapusan ni maadlaw gihimo sa kaaway ang dubli nga paagi sa pag uh, lingla sa matag usa kanamo bisan pa man sa mga igsuonan mga kanakan ka kanimong naa sa sulod sa iglesia apan na pinaagi ang apo amo sab nga pagkamakugihon Ginoo sa pagbangon usayo uh, sayo aron mamati si mga pulong kini kami nagalaom Ginoo kini makapalig-on gyud kanamo Ginoo sa among relasyon diha kanimo ug kami makalahutay sa among pagpaabot sa imong pagbalik panalangin ni karon ang among speaker nga unta siya magasulti sumala sa imong katuyuan nga pinagi niya na imo siyang gamiton usab sa pagdasig sa daghan ng mga katawahan. Panalangin niya mong mga Pangulo ang among mga kaigsuunan na nagabiyahi karon. O kung nakaabot naman sila, kami nagpasalamat Among ibalik diha ka mo ang dungog o pagpasalamat tungod sa makanunayon ni mong pag-amping sa matag na kanamo. Salamat ni ikaw na katubag sa mga pag-ampo. Sa ngala ni Jesus ng manaluwas. Amen. Daghang salamat, Pastor Mayong bintag sa makausapak na tanan mga kaigsoonan. Gabi-abi ang tanan ni ining atong pinasahe nga katiguman sa matagbuntag. Nining ni ato nga an hour at dawn. aduna na tay 250 ka mga participants niining kabuntagon. Og salamat kayo nga ang Ginoo nagpakamaayo kanatong tanan ug naghatag kanato og bagong adlaw sa kinabuhi. bag adlaw sa atong Uh, pag-atubang ni ining simana, uh, si Mana dalaygon siya ug takus siyang pasalamatan pasidunggan sa matag-adlaw. Gani ni ining kabuntagon mga kaigsunan, akong ipailaila kaninyo ang ato nga magsusulti. Ang ato nga magsusulti may graduar sa Mountain View College sa tuig 1993 sa kurso nga AB Theology o tapos sa iyang graduation gikuha siya sa Davao Mission isip usa ka district leader nahimo sab siya nga district pastor nahimo sab siya nga church pastor sa mga dagko nga mga iglesia sama sa Digo Center Church Tagum Center SPAC or South Philippine Adventist College o sa Adam Center so mauni ang iyang uh, mga mga past mga church nga din siya nahimo nga church pastor og bag ulang mga kaigsoonan uh, napili na pili siya nga stewardship director ni in natuig nga Tuig 2024 sa kaumhan sa Davao Mission siya namin minyo kang Richie Rama Sasil. O aduna sila duha ka mga kabataan si Fritz Val Palma nga naa sa AUP nga nagkuha sa BS Psychology o si Neil Lister Palma nga naa sa SPAC Osaka grade 12 or senior high student. Akong ikalipay makigsunan ang pagpailaila kaninyo sa atong dinapit nga magsusulti Pastor Pacifico Limosnero Palma Jr. Pastor John, imuna ang panahon. Salamat Pastor Dan. Ato sab nga pasalamatan ang Ginoo karong buntaga mga igsuon tungod sa iyahang nga kaayo saya paghatag na to sa maayong uh, katulogon sa kagabion, maayong uh, pagbangon sa pag sa inyong sabngadlaw, adlaw, o sa maayo o daghan ng mga panalangin karong buntag. Maayong buntag alang sa tanan. Maayong buntag. May buntag. May buntag partner. maayong buntag. buntag. Salamat po Pastor Rimundi sa prayer nga maglaog ta nga ang Dios maghatag nato sa atong gipangayo karong buntaga sa mga mana sa kabuntagon. Ah uh, ako ni pag-share uh, pastor Dan ako ang and uh, presentation. Unmute, Pastor Dan. Huwag ka na doon, Sorry, sorry. Okay na, nakost ka na, Pastor John. Okay, salamat. Salamat kayo. Oh, Pastor, eh, Pastor, ito ka, uh, screen. Tayo. share screen. Kenang sa ubos. <coughs> Oke. Okay. Oke, okay nah. Ayun, slide show lang pasu John. Oke. Okay. Oke, very good. Ang ako nga topic nga pagadalon karon sumpay ni siya mga igsuon sa kagahapon nga gi-presentar ni Pastor Joel diha sa kapitulo 55 sa Councils on Stewardship. Magingon din ha, mga pulong gikan sa Diyos nung magtatambag. Iyan ako din hi sa uh, subtopic na Nagingon ayaw itugot nga ang mga sayop sa kagahapon pagasublion. Ini siya karon nga ato ang tan Kung Kun ato nga balikan ang mga sinulat ni Mrs. White. Uh, basahon nato. Nagingon din hi, Uh, a kind of frenzy has taken hold of the minds of some uh, okay. a kind of frenzy has taken hold of the some mind uh, the minds of some Leading them to do that which would absorb means without any prospect of afterward producing means. Had this money been used in the way the Lord signified it should be, workers would have been raised up and prepared to do the work that must be done before the coming of the Lord. The misappropriation of means shows the need of the Lord's warning that his work must not be bound about by human projects that it must be done in a way that will strengthen his cause by working on wrong plans men have brought death upon the cause let not this be repeated let those at the head of the work move cautiously, refusing to bury the cause of God in death. Let no one move recklessly, headlessly, thinking without knowing that all will be here. Sagi mentioned ni Pastor Jewel. Dahapon mga kaisunan atong nakita nga ang background o ang context ni mga, mga pulong naghisgot may tungod sa mga kasaypanan sa mga decisions nga nahimo sa organization sa paghimo og mga itawag og wrong plans mga moves nga dili uh, ikatugot sa plano sa Ginoo ang context niya dito ni sa ato ang una nga mga ginikanan sa panahon sa mga pioneers nga nahitabo kining mga buhat nga dili mauyonan sa mga plano sa Ginoo karon atong gitan-aw ug okay, balik, balik na ko basa ining mga pulong mga kaigsoonan pwede nato ma-apply sa atong kaugalingon individual or family or sa ato mga uh, ginagmay nga mga pundok as uh, association or organization nga ang ato nga mga decision sumala sa, sa title din he do na tay mga sayop ng mga decision mga plano sa ato a uh, pamilya mga plano sa atong kaugalingon nga mga na nanasayop sumala sa uh, hanay sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi ngayon si Mrs. White ang tambag dili na unta kini pagasublion ingon siya sa atong subtitle ayaw ipugot nga ang mga sayop sa kagahapon pagasublion Pero ito i-apply sa ato ang personal Idita sa ato ang personal mga insuon, personal na kinabuhi. Sa atong kinabuhi daghan kay tag mga kasaypanan, pero atong balikon ang mga kasaypanan nga nabuhat ni Adinhe. Nganong ning abot kining mga kabalaka, nganong ni kining kahadlok, nganong ni abot ning kalibog sa ato ang kinaiya kining mga dali ra masuko nga mga kinaiya kasamok, pagdumot, balatian, pagantos, ang kamatayon nganong miabot ni sa atong kinabuhi karon tungod sa decision sa atong unang mga ginikanan nga dunay kasaypaanan inay nga musimba dito sa magbubuhat sila hinuon nga gisimba ang binuhat inay nga musunod sa ambag o sa mga plano sa magbubuhat ila hinoon nga gisunod ang ilahang kaugalingong plano ang na ni abot kining mga kabalaka kining tanan mga atong na natagbuan karon nga uh, mga panghitabo sa atong kinukuh. Atong iapil din hi, mga igsoon ang daghan atong pintahon, ang uban pa nga mga resulta sa sala resulta sa mga kasaypanan apil na niini ang ato nga pagkadalo Maunin siya ang ato nga gi up gi uh, uban Nining ato nga mga kinaya. Now, akong isgutan din hi. I present nato ang human life in two levels. Ano so, nato masabtan mga igsoon unsay uh, kasulbaran o ma-apply nato ang gihatag nga council ni Mrs. White sa atong kagalingon dili na nato usbon ang mga sayop nga mga decision nga atong nahimo ang tao do na siya ay duha ka level ato imagine nga kining atong model karon kining box nga niya, inyong nakita mao ang imong kaugalingon mao ang akong kaugalingon nagulay hulagway ni sa ato na kaugalingon. Ang tao, doon na siya ay two levels. Surface level, sa abos, maunit siya ang deep level. Ano ninyo nakita mga eksyon kining that line o kining uh, broken line din ha, sa tunga, nag-separate sa ibabaw o sa abos sa duha ka level sa tao. Kining surface level, maunit mga eksyonan ang tangan sa temporary views, ni ang activities and products, ni ang expressive behavior, na ang atong kinaiya diha sa surface level sa tao. O kining surface level, makita ni sa duha ka mga mata sa atong mga silingan sa palibot nato to, ang atong kinaiya makita. analitan. Uh, sa sa akong experience sa miyagi mga districts uh, na sa ako ang balay nga giabangan donay ay mang kining uh, mangka uh, nga ning turok onya namunga ning dako pero diha uh, sa luti sa kilid sa uh, boundary sa sa kilid yun sa nangka boundary sa pikas nga lote na ay cyclone wire uh, cyclone nga ni coral ang maong nga lute, nga sa pikas nga uh, nagpuyo sa ka uh, retired nga maestra pero kada buntag magsigito siya panilhig dito sa iyang area tungod kay ang dahon sa nangka nga ni turok diha sa aku nga gipuy-an ma hulog gusto sa iyahang luti pero ang iyang gihimo mga igsuon iyahang kikuha sa daspan ang maong mga mga dahon nya ilabay dinha sa tabok sa cyclone wire tabok sa sa koral. na dito mab, mabutang sa ako ang gipuy so Nagtanaw ko, kada buntag, mo gito iyahan kihimo ang iyang batasan, makaingon ko nga, kabaldita hapon ning kuhana, oy, maestra ha. <laughs> no? Tungod kay, nakita na to ang iyang batasan. So, diha sa surface level, makita ang batasan, expressive behavior, makita ang activities, pero din ha, sa deep level, na din ha, mga kaisunan, ang core beliefs, people's worldview, values and principles. O kining sa sulod sa ato na kinabuhi, gitawag o deep levels sa atong human life experience, dili ni makita. Dili ni siya makita. Makita lang ang imong kinaiya pero ang imong values dili makita the values impacts behavior at ang behavior is a reflection of your principles and values so ni adin hi mga igsuon makit an nato o makaplagan nato ang kinabuhi sa tao. Si Jesus Christ naghatag siya o pagpahibalo. Kaniha niya. Kung imong basahon ng Matthew 23, 27 o 28, so, nagpahibalo siya sa duha ka sa tao. Naingan siya. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. You are like white was tombs which look beautiful on the outside. Na, din ang outside mga kaigsunan. But on the inside are full of dead men's bones and everything unclean. Sato pa siya sa inside of outside. sa sa In the same way, on the outside you appear to people as righteous, but on the inside you are full of hypocrisy and wickedness. siya mga ang kinabuhi nato. So, makit an diha sa outside sa surface level ang atong batasan. Panalitan, na kay batasan nga ah, dali ra kay ka masuko. Makit an na sa mga tao. Pero wala makita kung unsa ang imuhang values. Panalitan, naakay batasan nga dalo. Makita na sa mga tao, pero wala makita dito ang imuhang values. Kung sa man kaha ang imuhang prinsipyo sa imong kinabuhi. Atong tanaw, niya ang mga tao nga walay Jesus Christ. Life without Jesus. Diha sa surface level nga imong makita ang expressive behavior na adin ang kinabuhi sa walay Jesus Christ na adin ang garbo, Nadiha ang kaibog last ining fair kahadlo Nadiha ang hot tempered na ang worry ining kabalaka ay mabalaka ka sa imong ugma niya uh, magsugod na dayon ang imong mga plano nga gusto ni mo na nga kabuton nga ma, ma kabut yun na siya nga mga butang so kabalaka then na ang hoarding and greed na adina, mga excellent. Life without Jesus. Sa expressive behavior, makita na siya. Kung may untang, uh, Pastor, ngano mo hatag pa COP si nga, wala man gani ko'y ako. So, makita, dito sa deep level sa kinabuhi sa tao, makita nimo ang values na adin ang self na din ang i me you ikaw kay ato man illustrate nga kining box karon mga kaigsoonan nga two levels sa uh, kinabuhi sa tao. surface level mao ni ang imong kinabuhi mao ni ang ako ang kinabuhi now kung mo ingon ta nga life without jesus ang atong values and principles na ang ato lang yung kaugalingon. galingon, tag, ato, kaugalingon. Ako, ako, walay ako, na ako'y plano, na ako'y kabuton, mauni ang ako ang buhaton, mga plano sa imong kaugalingon. That is self. Nya, yeah, dilik naka na gawas dito sa ibuhang expressive behavior ang kini nga mga butang pride, lust, fear, worry, hot tempered sa imong kinaiya, Hoarding and greed. That is life without Jesus. Karon atong it transform. sa financial stewardship. Atong makita din hindi mga kiksunan, ang hoarding and greed. Satao ng walay, Jesus Christ. Kinang la ang transformation. Ang bag transform sa ato ang kinaya. o ang atong value system gikan sa self ngadto sa kinabuhi ni Jesus Christ. Mao ni ang gi ingon ni Mrs. White nga natay mga kapakyasan, natay mga desisyon nga dili maayo sa unang mga panahon atong i-transform dili na nato. Dili na nato na balikon, dili na nato subliyon pa. O kinahanglan nga atong usbon ang atong value system ang solusyon maulang ang pagpakamatay ni Jesus Christ dito sa cross. Imo na to nga ang atong pagalingon atong iuban sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross. Ang atong garbo, ang atong greed, ang hoarding, ang worries, ang mga kapakyasan kay Moni siya ang nagdala o uh, kapakyasan sa atong kinabuhi atong iuban kang Jesus Christ dito sa cross sa diha nga nagpakamatay si Kristo dito sa cross atong iuban ang atong kinabuhi si apostle Paul gisgutan ganiha ni pastor uh, Dante kauban sa atong mga kaubanan nga usa gito siya ka maldito nga kay si Saulo pa man to ang pangalan niya Saulo dayon kerti kamal dito ng pagkatao na manglulutos iyang ilutos ang mga katauhan ni Jesus Christ pero sa diha nga siya na ang na-transform siya na ang na-usab sa iyang kaugalingon ang value system niya iyang iputan si Jesus Christ sa iyang kinabuhi niyon siya i have been crucified with Christ and i no longer live but Christ lives in me The life I live in the body I live by faith in the son of God who loved me and gave himself for me that is galatians 220 mining <speaking> ato ning memorization <Hebrew> mga kasi no kay para nga ma transform o ma usab ang ato ang value system gikan sa self namanta na anang mga selfish nga atong usabon ngadto sa kinaiya ni Jesus Christ when apostle Paul said I have been crucified with Christ iyang gipalansang gi, ang iyang kaugalingon ngadto sa cross uban kang Kristo. Unya sa diha nga nalansang na ang iyang kaugalingon. Ingon siya I no longer live, wala na ko mabuhi pa. Ang akong kaugalingon nagapabilin dito nga patay. Katong iyang garbo Katong iyang pagkamal dito, lansang na dito sa cross, wala na mabuhi mga kasiupi. Pagundiya, dingon siya, but Christ lives in me. Iyang gipabuhi si Jesus Christ, diha sa iyang kinabuhi. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Mauni ang ato nga gikinahanglan sa atong kinabuhi mga kasiyop. Kon ang atong mga kapakyasan, ang atong mga kasalanan, ang atong mga kinaiya nga naalang sa kaugalingon atong ilansang dito sa cross ubang kang Kristo. Ato nang buhion si Kristo sa atong kinabuhi. Siya na ang mag mag dominar, siya na ang mag mag kinabuhi sa sulod nato. Kanang paghatag sa uh, offerings kanang paghatag sa uh, kanang uli sa tithes natural na lang na siya nga mahitabo kung si Jesus Christ na animo mga igsoon kung wala gani si Kristo nimo dili gyud ka makahimo sa paghatag sa imong si Pero kung naas na si Kristo sa imong kinabuhi, natural na lang ang paghatag sa COP. Imuhan na ng natural na, kada adlaw, regular, ang imuhang pag-connect sa ginoo tungod kay ang ginoo na kinabuhi sa sulod nimo. Jesus Christ lives in me. Mauni ang kinabuhi sa tao. Life with Jesus. Kanang kinabuhi nga dunay Jesus Christ sa surface level expressive behavior na ang temporary views, temporary views activities and products sa surface level na diyan ang deep, sa deep level na dia ang people's worldview, view na diyan ang core beliefs na diyan ang values and principles kung atong iputang si Jesus Christ dili makita sa tanan pero naa sa sulod sa atong kinabuhi naa si Jesus Christ as savior and lord sa tibuok natong kinabuhi ang prinsipyo nato ang values nato na ito, naa si Jesus Christ na si Jesus Christ mao ang magkinabuhi ang tanan natong kapalaka, atong itugyan ngadto kang Jesus Christ atong itugyan sa Ginoo ang tanan nya din ha sa imong expressive behavior ang makita sa mga katawhan ang imong faithfulness ang imong pagsakripisyo ang imong gugma ang gugma, ang bunga sa balang espiritu, ang kalinaw na kanuna ini mo maangkon kada adlaw diha sa sanctification process sa imong kinabuhi kung si Kristo uban kanimo sa una mga igsoon sa dito pa ko sa panahon nga kanang bag-o kayo ko sa sa pagbuhat sa buluhaton human sa graduation gitawag ko sa Davao Mission ingon nga uh, uh, district leader uh, dito sa Bukid pero na ako'y eh, formula sa ako ang financial stewardship uh, naya ang formula tight offering savings and expense mo ni ang formula nga akong gisunod-sunod yun kanunay mga personal. Uh, ulit pa kwanto, nga sa daghan ng mga uh, tuig, yani naman din ang uban ako mga kaubanan, nga uh, kauban sa Davao Mission, nakahimu ko o savings mga egsoon tungod kay gisubay na kining formula. Unahon ang tithe, tayo ng offerings kaysa una kuan pa man kanang uh, ang percentage na pa sa depende sa imo ha 5% 2% 3% sumala sa uh, gi presentar sa kanhi nato nga presidente sa Davao Mission si Pastor Roger Jimenez uh, Robert Jimenez ah uh, mao akong gisunod mga igson tight offering savings and expense nga sa sa daghan ng mga tuig gikan ni atong pagsugod nako sa buhat nakahimo ko og pagtigom kay ang experience nako sa district pasalamat po kung nagibutang ko dito sa bukid sa permiro gyud nako nga uh, uh, district dito gyud sa bukid kay maka-save man ko dito. Kaya akong expense, kamay ragid kayo kay ang akong gibuhat sa panahon sa mga adlaw dito man ko sa mga ah, kaigsunan. Ano kay ulit pa man ko, di tayo ko gastuso sa ako ang pagkaon. Kay mo bisita ko sa mga kaigsunan sa district. Dahil ang mga kaigsunan, malipay silang, sila nga bisitahan sila og district pastor, district leader. Then makapamahaw po ko dito. Anong panahon sa mga harana sa buntag sa mga birthdays, kung ginahimo maka uh, makapamahaw man po niya bisita na po dito sa Picas nga nga uh, church anya pwede na po dito nga pagkapaniod to so gamay ra kayo ang expense nga ato ako ma ma uh, himo. kaysa savings nga mo ni siyang ikatulo na ko nga ginatanaw sa formula mga igsoon pero naabot ang panahon nga kanang uh, daghan na pud kag ihunahuna nga mga uh, plano dayon daghan kag mga hunahuna sa imuhang kaugalingon naabot ang panahon mga igsoon nga mo ni ang nahitabo ang formula na bungkag na pero ang tight wala maunsa kay kuan man siya kanang kidedak naman da na sa Davao Mission. Kidedak naman na sa sa organisasyon no sa sa mga uh, workers. So naa na na pirmi ang tight. Pero din hita sa offerings kay nahimo nga nauna ang expense ayak pa ang offerings. Nya delikado na kay kun unahon nimo ang expense. Uh, Kuna wa nay mahabilin ana. Unsa na lang ang imong makuot sa imong panahon sa imong pagsimba sa offerings moon lang pud na ang imong mahatag. So ingon ana na ang mga panghitabo nga naay mga decision nga atong mabuhat nga didjud mao sa sumala sa uh, plano sa Ginoo. Nga no na may mga offer po, kining mga pahulam naay mga loans Unya kay nagpuyo na lagi ni ining matod nila nga ah, uh, ni ining kalibutan karon pastor nga dili ka mabuhi kun wala kay loan. No, tungod kay kining ni aka aning uh, sa, sa una, giingon nila nga di, di man ta mabuhi sa uh, mabuhi ta dili sa swildo kun dili dito ta sa cash advance. <laughs> cash advance daw kay tan aw nimo sa imuhanga nga statement gamay wala nay nabilin so ingon ana tungod kay do kay mga loans siya ang mga decision nga dili muuyon usan ni sa mga gi, ingon gingisbutan ni Mrs. White dinhi sa uh, ato ang uh, council on stewardship nga dili na to tugutan no ingon siya ayaw itugot nga ang mga sayop sa kagahapon paga sublion So, mga utang. Sa una, nag-utang ni Onya uh, kay naatay handom sa ato nga kinabuhi nga maunay siya atong paliton atong ano, nag ta. pag sa panahon nga ting bayad na, wag wa kay ikabayad. Kaya naguna-una ka ang imang syuldo makabayad to pero wala na di ay pag sa panahon. So ang mga igsoon, unsa among gibuhat ang utang nga angay bayaran mangita na pud mig paagi nga makautang aron nga mabayaran to siyang una nga utang. Utang na pud. Hangtod nga naghunauna ka nga pagka Disyembre na kay madawat nga ah, mabayaran na ko ni tanan akong utang gibalibali lang ang utang gibalibali ang utang gibayad sa utang ng utang kay gibayad sa utang hangtod nga uh, di nagyud magkadimao ang ang atong kinabuhi nganuman man nausab ang formula mga isod tungod sa ato ang mga decision mga handom sa kinabuhi karon ang uban na ay mga mga tanang pastor unsaon man nato na paghimo na nga uh, wala naman yung mabilin sa amounts will do kay ang gihimo sa formula na una na ang expense dayon tight dayon di na mahinumduman ang COP tungod kay takot makayog loan ako kay og loan dayon mangutang pamangga ni magloan na po utro dili ibayad sa loan kundili ato nga kaonon Muna ang ilahang mga mga uh, plano no nangutang na kay ipalit atong mga atong handom dayon wala na tay pagkaon mangutang na aron nga imong kanon so daghan ang ang gihimo nato mga igsoon nga na limtan nato ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi ingon ani ang nahitabo sa amoa mo to nga mingabot uh, ang panahon nga amo ng hona na dili na sa dili mao nga nga formula dili mao nga pagkinabuhi ah uh, misi, ni Mrs nga di na ta mangutang di na ta pero nahita po mga igsoon na katong panahon nga nag-enrollment ang uh, akong anak dito sa PUS, is, uh, nang hangyo og ining cellphone nang hangyo og cellphone dayon wala man may kwarta ng kas, so ning adto na po sa utang <laughs> ning adto na po sa utang mga exon uh, nang apply si Mrs. atong At na ipautang dito nga uh, loan dito nga uh, imuhalang lang mantlihan ang ang cellphone then Mao to ang nahitabo. Abot ang mga panahon nga uh, naglisod na gyud mi mga igsuot kay daghan kayo ang mga bayranan nga amok na iatubang bayranan sa balay naapay pagkaon na bata uh, anak nga nag-eskwela na duha ka buok mo ni ang daghan nga mga pang, panghitabo nga among iatubang nga problema gyud kayo antod nga uh, ang akong misis maghilak maghilak na tungod kay problema ang amo ang giatbang nay sa ka panahon nga uh, ang akong anak nangayo nangayo niya wala mi ikahatag tungod kay uh, daghan man kayo ang ginabayaran So, uh, amo nga kwan, amo nga gi hinahinayan ang pagsulbad sa problema hinagi sa pagbayad sa tanan ng mga utang aniya uh, dilit na plano nga dili na gyud mangutang. Mo ni akong balikon dinhi ang gingon ni Mrs. White. Uh, ayaw itugot nga ang mga sayop sa kagahapon pagasublion. Kun mamahimo kang faithful sa imuhang Ginoo. Kun mahimo kang uh, kanang si Jesus Christ bitaw ang imuhang papuyon sa imong kinabuhi. Kining tanan nga mga plano nga alang sa imong kaugalingon, mawala ni siya mga igsoon. ang nahitabo sa diha nga amo nga gi-apply ang ato nga 10% or more sa sa COP ning balik may dito sa formula although nga wala gyud na subay tong savings kay nako uh, nako naman ang expense pero naguna hapon gyud dito ang tight na ang COP among gisunod mga igsuon nato sa expense o sa pang expense ning balik ang among nga uh, ka kana bitang kaarang-arang sa sa kinabuhi sa pagbati uh, si Mrs. dili na muhilak ni <laughs> na muhilak tungod kay uh, nindot na ang pagbati daghan na ang mga panalangin there was one time nga ang akong anak nangayo pero ang amo ang among uh, kwarta tukba gyud na uh, katong iyang ipangayo. Oh, ang iyang ipangayo. It's 5,000 ang iyang ipangayo. Sa so, mga kinanglanon dito sa screen hard, kay kining lalaki mga isuon, so pusog kusog uh, po ni Mukaon. Kaya <laughs> kay ang ihang ticket ni Anang uh, lima kabulan na hurot man sa wala pa matapos ang lima kabulan na hurot na ang iyahang budget sa pagkaon So nangayo og kanang uh, pagkaon sa sunod bulan. Plus nga uban pa niya ang mga gastuhan dito ning kapat yud, sa 5,000. Insakto gyud mga igsuon nga uh, si Mrs. na ay uh, COP na offering nga nga insakto gyud sa iyang gipangayo ni anang panahon. Na pan iyang gingnan ang iyang anak nak ining wala nagigoy wala nagigoy kanang tigom dinhi na akong kahatag. but uh, kuan lang anak kanang mag lang ta god will provide wala nami maghunahuna maghuna-huna mga igsoon nga mangutang mi wala nami mi maghuna kay sayon ramang pud kay na utangan ng guan 5,000 no? Magkakita ramon mo pud tag ana pero utang na pud lagi eh. so wala na gyud mi mag eh ah, uh, ng pagpangutang Amin niyo sa diha nga nagampo mi yan ang gabi eh ang Ginoo ming tubag yon sa among mga pagampo kay eh, pagkaugma sa iyang pag nangatulog mi nangatulog nang, ang nagpahulay nang, ang akong anak Dami po na mahulay po mi pero pagkaugma mga igsuon ing tawag ang among anak ingon siya mami ayaw na ka, ka problema kay katong akong ipangayo gihatag yun sa Ginoo oy ngano man unsa man na ang nahitabo niya nang panahon na di ay mga kaigsoonan ang manghod ni Mrs. na tuas sa Dubai, nakatawag sa iya ha wala kun may magsulti wala kun may magpaibalo dito nga mao na mo na nagkaistoryahan sila nya insakto gyud sa iyang gipangayo gihatag sa iyang anti na gikan sa sa uh, dito sa Dubai no gipadala siya mga igsoon tukma sa iyang gikinahanglan mao toy gi na mo nga tubag sa Ginoo sa among nga mga pagampo kun ikaw faithful sa pagtuman sa plano sa Ginoo so sa pagkakaron mga kaigsoonan wala na namo di balikan uh, ang among mga kasaypanan tingon si Mrs. White ayaw itugot nga ang mga sayop sa kagahapon pagasublion Although kining context ani nagto sa ato ang mga leaders, sa ato ang mga uh, organization na ay mga institutions na ay mga uh, sayop nga mga plano sa pagpauswag pero kung atong i-apply sa atong kaugalingon gyud na atay mga sayop nga mga plano mga kaiksonan sa pagpauswag sa atong kaugalingon tungod kay naguna-una ta sa self sa ato ang values na self anya uh, mo gawas kining mga sayop nga mga kagahapon mga sayop sa kagahapon so wala na namo togi usap karon sa pag bayad na na bayran na tanan ang utang katong utang sa uh, akong anak nga naka dawat og cellphone bayran na to abi ninyo mga inson si Mrs permintawagan sa kuan sa katong nagpahulam nagpalon permi siya tawagan niya usahay na ipanahon nga magtulak-tulak na ihatag na niya ipasa na niya sa ako ang cellphone kay ako na ipatubagon Dun niya uh, magsibat-sibat na siya <laughs> magsibat-sibat na siya pagtan niya nga uh, uy nanawag kay gioperans siya mga ison, permiro ning abot og 25,000 you can you can have your loan maka kuan ka ma am? maka loan na ka og 25,000 ah uh, ingon siya nga dili dili sa mi ma'am dili sa mi mo dili mi mo loan wala mi nang og loan oh sa pagkasunod bulan na pod mo tawag na pod lahi na pod ang mo tawag pero maura gyapon tong uh, kumpanya maorag gyapon tong nga uh, organization nga nagpa-loan Ma'am, ang imuhang loan maabot na og uh, ang pwede nimo ma maabot na og uh, 30,000, 45,000. Hangtod karon sa bag lang mga igsuon na uh, wa na niya tubaga ako na ang nakatubag. Ay ning naogman si Mrs. Gikan din sa ibabaw sa sa opisina dayon ning tingog ang iyahang uh, cellphone ako ang nagtubag ingon ko nga ning lakaw ang ako misis kanya ingon siya sir ang inyo hang pwede mga malon i-offer na mo sa inyo ha is 85,000 pwede ninyo malon then ingon may mga ikso ingon ko nga dili mi na wala mi og mulon we are sorry ma, i'm sorry ma'am dili mi o og loan so ingon ana mga ikso ang ang mga panghitabo sa among kinabuhi na na ay akong misis na sa una uh, na mga handom ako na ako'y mga handom na gusto gina nato nga kuhaon gusto nato nga paliton mulon ta kay lagi lagi sila nga dili ka maka maka guap dili ka makasakyanan kon dili ka magloan dili ka makayuta kon dili ka magloan dili ka makabalay kon dili ka magloan niya tanan nga mga kinahanglan karong mga panahon na nag nagkuan nag, nagkinahanglan og loan mo no, na siya ang mga panghitabo so uh, niya ang ako pamilya maglikay-likay na anang loan mga inzon so ngano kay eh, si Mrs. White nagingon, ayaw itugot nga ang mga sayop sa kagahapon pagasublion when Jesus Christ naa sa atong kinabuhi natong na ibutang si Jesus Christ sa value sa atong kinabuhi. Mga igsuon, ang tanan nato nga mga handom, selfish, ang atong self, mawala, ang iya, makabatuntag kalinaw. Ang atong goal, si Mrs. White, higher than the highest human thought can reach is God's ideal for His children. Godliness, Godlikeness. is the goal to be reached. Money ang atong kalabuton mga kaigsoonan. Samtang ni din sa sa kalibutan atong nga kabuton ang masama kang Jesus Christ. May sama sa Dios. Ang iyang pagka ang iyang pagka kaning pagka ang naghatag sa grasya, ang iyang gugma ma anaa -ana na to nga makabut na to ang iyang kinaiya ang kinaiya ni Jesus Christ ato mabatnan sa ato uh, pagkinabuhi din hi, ang competing values ang self mga uh, self serving na in self indulgence self gratification self seeking self centeredness Competing values, ikumpara nato ng ato kang Jesus Christ. When Jesus Christ, kung atong namin ilansang dito sa cross, kining atong self, sama sa kinabuhi ni Apostle Paul, yun siya, I have been crucified with Christ. Self-serving gives way to a life of service. Because of Jesus and the cross, Self indulgence gives way to a life of simplicity. Because Jesus and the cross, self gratification gives way to a life of sacrifice. Because Jesus and the cross, self seeking gives way to a life of surrender. Because of Jesus and the cross, self centeredness gives way to a life of submission. Mone ang ato nga values sa atong kinabuhi kun naa si Jesus Christ sa atong kinabuhi natay na pagserbisyo nga to sa uban ang atong pagkinabuhi simple ra kayo ta kontinto na ta nang simplicity dayon natay na sakripisyo nga pagahimoon ang atong kinabuhi atong i-surrender nga to sa Ginoo you know, kana ditong gingon sa uban nga uh, ah, pray mo ato ta sa malay. unya Mingon ka nga Pohon pre pohon, tungod kay kanang pulong nga pohon, uh, nag surrender ka nagtugyan ka sa imuhang panahon ngadto sa Gino. kun ang Ginoo mo tugot mo na ang kahulugan mga igsoon pohon, kanang kun ang gito, Ginoo mo tugot maghatag og panahon nato makaadto ko sa inyo mo na siya ang surrender tugyan gyud nimo ang tanan ngadto sa Gino. ang iyang kabubuton mao ang matuman. So, surrender and submission. So, mao mga Ikson, ang kinabuhi nga naa si Jesus Christ. Sabi ninyo, sa among management sa among family, uh, among nakatunan, na ang pagsalig diha kang Jesus Christ, ang pagsalig diha sa ginoo, ikinhangla nato Sa ato mga kadlawan. Trust in the Lord. Itugyan nato sa gino ang tanan. Sa ako nga pagtapos, ako nga ihatag ang usakaawit usakaawit sa, sa, sa pagsalig. Itogyan sa atong kinabuhin ato sa ginoo. si Jesus Christ na sa atong kinabuhin. I trust in God wherever I may be upon the land or on the rolling sea, for come what may, from day to day, my heavenly father watches over. Me. I trust in God. I know He cares for me on mountain glee, or on the stormy sea. Though below so He keeps my soul. My Heavenly Father watches over he makes the rose an object of his care. He guides me through the pathless and surely remembers me. My Heavenly Father watches over. I trust in God. I know He cares for me on oh, mountain bleak, on oh, a stormy sea. Though lost He keeps my soul. My Heavenly Father watches over. I trust in God for in the lion's den, on battlefield, or in the prison pit, through praise or blame, through flood or flame, my heavenly Father watches over. I trust in God. I know He cares for me on mountain glee or on the stormy sea. Though below, snow, He keeps my soul. My heavenly Father watches over me. The valley may be dark, the shadows deep, but oh, the shepherd hearts is lonely, sleep, and through the gloom he leads lead me home. My heavenly Father watches over. I trust in God, I know he cares for me, on mountain bleak or on the stormy sea, there'll be no storm, he keeps my soul, my heavenly Father watches over. Thank you very much. Maayong buntag sa tanan. Ayaw okay, so. itugot nga ang mga sayop sa ka kagahapon pagasublion. Ouais. Maayong buntag sa tanan. Buntag. Amen. Salama. Amen. Salaman. Amen. Amen. Salamat. Amen. Stop screen, Pastor John. Namiss na, -miss na mo ang imong facial expression sa imong pag-awit. So, Murah ni balik kos kelas rumba. Pasal <laughs> so John pilih hog. Oh, uh, stop it. screen, uh, stop sharing. Kena yang setaas ngapula nak ada nak. Aiy, okay, okay, okay. So, dekang selamat. Atong himo, atong iplay ang atong ng closing song. dayon atong hangyon si Pastor Michael sa ato nga closing prayer. Tahong ng sama ang langit, ulay ay nanagwala pa'y nakahubih sa kanunay nagandong kining kalag ng ang dugay kuna tagat si Jesus mubalik na kayo ang panahon nagpailan aking na nirimatur kay matapos na asogilan on sa kalibutan uksalan Mama only -ma na kita ang tanah Masakit ang sugilan sa pinili ang isun Magabuhin Pan salik lang sa sana yasun bisan mamaay adunay kinabuhi. Da

tao ay so Labing gamhanan o may gugmaon niya Diyos. Una palang kininga adlaw sa simana na amo ng tagamtaman ang imong langit nun ispirituhanong mga pagkaon. Putahe sa among kalang. Salamat niyo noo. nimo gamit ni mo Pastor John sa pagpaabot sa imong minsay alang ka na namo gibati na kini usaka ka matahong lamian na sa among pagpahamtong sa among kinabuhi samtang sa nagapaabot kini kaming tanan na panalanginan sa imong pulo ug amo usab kin amo unta kining makinabuhi an aron kami mahimo usab nga panalangin sa tanang influensya na mo o makabot na mo. Tanang mga nagapalibot ka na mo. Sama na kami na-influensyahan sa kinabuhi, sa kasinatian o reflection ni Pastor John sa iyang gibasa ka ron, gikan ka nimi. Salamat din ako sa paggamit ni mo ni Nakong Kahigayunan. Nasa matagbuntag ang iyong kaluoy o grasya, nagahumod sa tagis sa tag sa kasing kasing una huna o kami imong ginabagpo alang sa imong dako o balaang katuyuan. Salamat sa pagtubag sa mong pag -am. o sa kadauga ni ining taknaan sa imong taos sa, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you very much, Pastor. Amen. Thank you very much, Pastor. Next person us. <laughs> Morning, Carl. Amen. Good. Salamat Pastor John sa matahom kayong uh, sahi nga uh, atong napatilinghugan. O uh, ikog giyod nga nagkahatag kanato og uh, inspirasyon o uh, dugang uh, edukasyon uh, tungod sa atong relasyon sa Ginoo. Ako nang iturn over kang Pastor Michael kay naa naman siya. Pastor Mike. Si Pastor Dela nato. to ni kay kita ra bay katandi ni. Eh. Si Cal, si Actually, ah. ang ako lang masulti ka may sa Bibli na to. Ikaw na mag, ikaw rin magtingon. Uh, ang ako lang masulti ba? Uh, Nindot yung kayo ang presentation ni Pastor John. Uh, Kanayo itong cognitively uh, sa itong mas nasap, nasap, na nadunggan o nasabtan baka nindota kayo pero nakapatulo sa akong luha dito sa kanta niya Tagam ka niya kayo. relate na lang kita mga pastor. Magka-relate na sa kina nga. masayang tagbukid. nindot itong bukid dito, makasave po dito <laughs> Pero ang akong masyari po ni siya, kanap kanta ha, Pastor John, I trust in God. Mora kanta na ako, nga kanun na yung akong gikanta sa among mga anak, sa mga taon ni siya, kanang gusto pa pito sila gusod. Unang anak, memorize mo na ko ang, ang upat ka istansa. Ikaduhang anak, tulong na lang ka istansa ang akong memorize. Ikatulong anak, duha na lang ka istansa ang akong memorize. Anto sa ikaw, upat ka anak, ang first istansa na lang kung ang kuros na akong memorize. Eh, wala bihay trabaho akong kasawa. unya matabunan si Kalisod. Agtod bisan ang kanta di na memorize. Pero ang importante mga kaigsoonan nga nagpabilin ang kuros I trust in God. Hantod miabot ang ang saktong panahon. Salamat sa Ginoo. <laughs> Experience with us. hindi <laughs> <laughs> pa ta malibot ang I Saga, trust. Dagyan no in check God. Ay, sa check mga asawa. Kay naman sa balay. Sudan. Pastor Mike, salamat kayo. At least atong napasidunggan ang unang hugna o mensahe gyud sa ato nga uh, love us ug presko pang stewardship director sa Davao Mission. So no wonder Pastor John ikaw ang gigamit sa Ginoo oh, tungod kay aduna kay kasinatian o katungod sa pag-educate sa atong mga eksonan when it comes sa money management. So tama yun na makakatunta sa mga leksyon sa mga nangagi. But we need not to commit mistakes just to learn. No? matud pa sa usa ka sinulatan. So, usa ka matahong nga nga uh, reflection nga atong nabati gikan sa sinulat ni Mrs. Ellen White ang pagkabot og pagkaton og mga leksyon sa atong uh, mga kaagis kinabuhi labi na sa atong mga kapakyasan og maitambag tambag niya nga sa ato nga mga mga proyekto sa atong iglesia kinahanglan dili gyud ta mailalom ni ini nga sistema sa pagpangutang tungod kay adunay dako nga katalagman it pays to be reminded mga og mutuman ta sa mga tambag no mo gitawag og councils kay tambag ni siya mga kiigsonan. so kun ato ning sundon matun uh, matunhay gyud ang ato nga kinabuhi personally o institutionally makigsuonan uh, makatabang ni nato busa kini nga tambag alang ni sa kinatibukan dili lang sa atong personal nga kinabuhi oh, yeah. apan lakip na sa ato nga corporate or hiniusa nga pagdumala sa ato nga iglesia so Pastor Mike, pwede ni mo share inyong kasinatian kagabi eh eh, <laughs> okay, wala yun ako nabasa ang imong mensahe. Karoon ng alas 4 na pasado na ako nabasa ang imong mensahe. Okay so na, na si... nasa ito rin mo na siya. Kay, may mo ko sa kong mensahe. Pastor ako lay open kay nagkasaya may uli. So, wala yung problema kay na-open mo po nako ako. Pag tanaw ako, <laughs> pag, pag ako nga mo, mo, mo suko na ko sa kanta, di na mo ko kakontrol. Lala na may may kanta. <laughs> okay na, <laughs> hindi okay, okay, mo ko nag-ingon niya. yung mag-host. Ako rin mag-open. Sakto rin yung muna yung masunan. Uh, <laughs> Actually, nindot kaya mo nga biyahe kagabi eh. Okay. Nag, nag, is, na, ni Hapit mi sa Daplin anang maramag bitaw. Uh, ni Huno maramag. O niya kami tulo. Niya ang gawas ang mga pasayro sa tulo kasakyanan. O, ang lo ang behold, si Opie Regadiyapo yung gisikutan na maling nalaming sakay. Hahaha! <laughs> Nawalik ko sa kay istorya nagtapok mino. Ako i-share sa group chat ang picture <laughs> ni. Kuman sa kung tabi dito. Tonya, <laughs> so, ako la ni ako lang last ako istorya. Ah, uh, gawas ka personally uh, nindot kay akong reflection sa sa kanta kay kada bitaw magkugusto bus kas bata na. Hmm, um, to didag ko sila no na bugat na sila di na lang magkugos. ay trust in God akong kanta. o lang di na kanta ka kanta. pagitong tulog ka, chorus. Di kami memorize. Pero nagpabilin lagi itong kuran nagpa, ang three stanza. Kung nagpabilin yun, hindi ko malimot anang first o stanza o chorus. Pero kung atong balikan ang gibasa ni Pastor John, kung at ni, kung nga yung mga pangulo sa itong iglesia na nagminaw ka ron, although personal ang ihangin, padako, pero kung atong ibutan sa leadership, na ID is good on the mis at the misappropriation of means shows the need of the Lord's warning that His work must not be bound about by human projects, mm -hmm. that it must be done in a way that will strengthen His cause. Para nako, ko, misiyahuna-una ko, ugma pa na ko ni Sulti, kaya ipisulti na mo karon. <laughs> ang balaan ng mga butang sa ginoong giuli sa pagkamatinumanon sa iyang mga balaan katawan igo na mutapos sa buhat sa ginoong para nako makaisunan ng ikapulo gawas halat yung mga kampanya ikampanya pag ayaw karon pero ini nga panawagan ipaabot nato sa itong mga pangulo anang pulong human projects makabalda sa paghuman pagkaw sa sa Ginoo sa gara sa uban muhimog mga human projects aron hinumduman kung di na sila mo mga pangulo na magkaisunan di na unta na mahitabo sa atong panahon karon tungod kay panalho nato ang tanan atong dasigo ng tanan nga atong tukoron kanang lawas nung mga Uh, gambalay nga madala na to sa langit magkaisunan o dili na mga handumanan ay bilin lamang na sa yuta atong tanahon we are building na, kanta bito, or I'm building a people of power kana siya e kung tag mga gamhanang makatauhan na mo mot sa pagdala sa gamhanang misay ibuok kalibutan itang tanan mga nga ligon nga mga katauhan sa Ginoo. Mao ni gitawag mao ni manungtong pastor pastor Mimundi manungtong sa panganod mga tao hanong gambalay nga dalhon sa si langit. Ang Dios magpanalangin ato pastor Dan. Salamat nindot kay imong background karon ba? karon pa ko dinaw-dawnaan. Bag-o na, bag-o na pong background. Uh, <laughs> one week, Tony. One week. <laughs> si Raymond Stares, dinas sa City. Salamat kayo sa imong akumulasyon. Uh, namo, uban ni Sir Rowen uh, uban sa mga kaigsuunan ng dinas Cotabato. So, pagsumayt, yung sa imong mga announcements, sa dili pa nato ni Hatag Kang Carl. Maura, maura, gabon, doon pa dahil one week. Ano mas nindot eh kayo, kayo maminaw dito. No? O, dahil sa siguro kapitas imo pa ng mga direct. ato o nagkantil pa. So, mag-nindot kayo maminaw. Uh, mag-nindot tayo magdala. Uma, ikaw na po. Imo mo na, di pa Pastor Pasulbay, salamat kayo sa inyong grupo ha. Salamat kayo. Mas sorry mo hindi ba? Mas sorry mo Karoon nga, Nakalabang na siya inisis sa pag estimation director comfortable <laughs> na kayo ba comfortable na kayo sa istorya comfortable na kayo sa mga pagliyo ko oh, purma kayo dipito pareha tong miyagi na nga murag ah, uh, pa kanang yung pa itong himo ba ka pagdi <laughs> <laughs> ayo siya nang siya grado na ko pasto mai nang siya pilay, pilay grado out of 10 ang ko pertinda ko 15. <laughs> uh, Pastor Rimondi, welcome sa uh, club sa mga <laughs> mga pangulo sa pagkapinialan. <laughs> anak magugko karang ato speaker karon uh, Pastor John. Mo Ma naagi oh. ana nga naagi na ko na siya nga professor na ko sa SPC. Ang yang style na ikaw mo papi, papili ono grado ba? Ako ipapili ono. <laughs> <laughs> Bingo na siya. Niya, ang ayan ka kan kaning -ka graduhang imong gipangayo. Mo siya. So, naminaw ko niya ron balik ko sa iyang classroom. No? Motong agapon, uh, na Mo to nga gapon, nangutana pa pilay grado na kay Pastor Dan Dante. Uh, ah, influence si kasi mo maestro. <laughs> Pero Pastor Dan, Di na to ning atong atong programa karon kung dili ta magpasalamat sa nagpaluyo. Sa kalampusan sa pagdumala sa stewardship department ini atong kalihukan sa South Central Mission ang pinalanggang asawa ni Pastor Rimonde. Ah, Salamat. Salamat kayo, Maoni. Maoni ang gagapon Pastor Mike niya, Simple lang experience niya. Ako gi atuan si Pastor Ed sa Tarpulin sa atong COP friendly. Hmm. So, si Friendly. Pero tindi ang kurata kay kuhaunon <laughs> <laughs> so, si Ma Ma pa man, alimtan man ang bernis. Pero dugay-dugay hingabot abot si Ma'am si relax ka din haba. Ayaw ba? So, dako ang part si Ma'am Inda. O salamat kayo Ma'am Sila naka-kuhan naka-tubil Tulog ba? Ah, tulog ba? Ah, ita- ita- Pastor Simba po, Pastor, <laughs> Pastor Simba, Pastor Michael, Pastor sa Pastor Dan, Oxa Tim Cookma, Oxa Prabot sa Alibiti uh, Co-Singers, kaya misa, Mr. Mrs Sanchez, Oxa, uh, misa, Mr. Mrs ah, ginyares, oh, Pastor, oo, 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 oo. Salamat sa pwersa. Salamat kayo, dah, dako kayo, o kay Moan, anay, anay tabo't delikahapon. sa ato magkaigsuonan diri sa South Central Mindanao ug amo pong pasala ako po pasalamat ang among administrators siyempre pastor, uh, pastor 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 uh, Miado pastor uh, og um, Sir Vilo Kabatingan Express ako, daw eh, pastor Ed ang imong nganong magpasalamat man ka sa administrators unsa may ilang response ba? <laughs> <laughs> Ayun na lang siguro tanan. tanan. Uh, ayun na lang. Ayun na lang. Basta ako sila po salamatan. So, tilang o sa kaward. At least, lipay ang mga kaigsunan. Maminaw po na na. May inspired po. Okay. Nisuporta yun kayo sila. Ang atong admin, nisuporta na 100% nga. 200. Ito 100, ito 100. Ito 100 yun. Ito 100. na to, ito 100. Okay kayo. God bless. 300 na ako. Oy, <laughs> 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 Pastor Jibel, good morning din na. Kumusta? <laughs> <laughs> Masa, uh, nasa rasa ka mo gikan din na. Kan uh, natulat lang sa kan la. la. <laughs> 620. Ah, okay. sige sige, salamat at least nakaabot ka. Okay ra pastor. Oh, ah, sige. Salamat Lord pastor. Edi. Thank, Thank you pastor. Ah. Uh, ah, si Pastor Jibel. Di ka pa pastor Dan. Uh, ano na? Nakisi sa terrace pastor Jibel. Ano sa? Ano sa to? Ano ka tisi sa terrace pastor Jibel? Di ka la? <laughs> ah. Oh. Imalin <laughs> sa iyo. Naimalin sa kuha. Kaya kung gusto ko, sa kuha. Agiang ko. Agiang ko. <laughs> Salamat pa <pasang> sa <si> <laughs> Ako ginigusto ko karoon. O na, gihukas tinga. Salamat. <laughs> si Elisha. Salamat. Ayu, si Elisha. Si Elisha, special Jimil. Ikaw si Elisha. Si Elisha. <laughs> uh, Alangs kasi kasayuran sa nan, makiksunan. Uh, sunod si Mana Pasumay. Dito na po sa NEM. Sagan. Oh, Sagan, ikaw na po. Ikaw na po mga yun. pasudan. ah. ang grupo dito na po sa NEM o oh, sunod si mana? dito na po sa San Franz kang uh, Pastor Roger Jimenez uh, Salamat kaayo gikan sa Sado Mindanao Mission o sa South Central. Doon, positive kaayo ang response sa mga kaigsuunan labaw sa tanan sa ato nga mga administrators nga maoy nagpaluyog yun sa ato nga programa. Siguro i-reveal na ni Pastor Michael sa nagkaigo nga panahon tungod kay very inspiring mga kaigsunan ang result dito sa South Central Mindanao o sa Southern Mindanao. Pastor Mike. Pastor Dan, ikaw lagi mo, mo ending, pero ako lang yung balikon. Uh, dito yung kumu, dito kumu tapos sa asawa ni Pastor Rimondi. Pastor Rimondi. Pastor Rimondi, sige ngalan si Masawa, Pastor. <laughs> Nakalimot ako. Paminday, paminday. Jessica. Jessica. Ah, Jessica. Salamat. Ah, saludo na Ma'am Jessica. Eh, mura mo siya kung saan, uh, mura mo siya Ah, uh, grabe kanang sa kapamilok. pamilok pagtan-aw nako dito sa kusina to Asia. Pag adto nako to Asia. Paglingin ako sa sa sa, sa anterior to as ya. Pag ato nako stilit siya og gamhanan. Kana si present Rimonde. Manay asa sa Kana siya na siya nag. makita ni Pastor Rimonde pero ang tanan ana mag-up si Ma'am sa likod. Patong si Ma'am. Ma'am grabe. Ah, diha gyud mo by the way, ako ingon mo si Ma'am usa ka kauban nato aning ato nga Uh, an hour at doon. Okay, mam kung ma'am, pati ko kung tika, di ka so, mamina mo lang, ka pa so. hindi kaupan so. so, sa to, an hour at doon, munang magka-relate siya sa kinabuhi sa mga si Opian. -E Salamat kayo, Pastor Rimondi, o ni ma'am Jessica. Pastor Dan. Pastor Mike, wala naman tayo alas <laughs> 5.38 na, ato nang ihatag kang Carl. Oh. <laughs> Carl, iyon mo lang panahon, Carl.